So guys, mo na yun sa paghimo og singana na miss karon ni salad. Ayun, salad. So tingnan na siya og saan na siya magibutang. So shout out din ani kuan. Pwede sa'yo ba? Day, pagkuha og saan? O, kana. Saan? O, kuhaan ka to. Ay, palihog lang plato mo. Plato, Mother Earth? O, lang plato mo. Ito, mali ko, ano? Ang duga ba? Oh. Oh. Ayun na lang. Pagawasan na lang ni Una. Ay! Pag, ay! Ayun na! Ayun na. Ay, isa ba na eh? Sige, isa na. Edit lang nilang but next storya ba. Video ko. Uy, katong color mo, no? Asa man siya? Kapino-pino man. Ay, yung itugad. Aron makato. Ah. Ay, kadagdag ko. Ano siya? Di mo siya po. So bagong tuig na gid no. Sige na. Butang na. Ay, butang. Kaong imong giingon. Butang palit og kaong. Sige, nagpalit ko. Ingon ani. Popcorn. Hindi pwede din. Hindi na tanan. Fruit salad kaya. Hindi, fruit salad. Macaroni fruit salad. Nagpila din ng kaong. Saan kaong? Depende. Padukol man sa niyo anong kuan. Ay. Sure. Pwede man na siya. Sige na din. Sige na. O may istorya yung vlog. Edit ra ni. Yung mama mo upload ni. Kaya upload ani ma. Ha? Kaya ma-upload ani. Pwede na. I-upload ko. Mao ni siya, mix lang mga migo. Mix lang. Ay, Diyos niyo, Marimar. Kulite. So Palihog ko. gisugo ng cameraman. So ang sa tong kaon. Asal. Saan mo na? Ay, Porma na gid ang salad oh. Salad oh.
Laway yung magtanawan nila. Samot na ng kape naman. Oo. Tamak, right? Pwede lang may mayonnaise butang. Kani ba to day? Murag dili man. Naa lagi oy. Condense. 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 Kanina lang. Cremisada. Hmm? Istorya man kay imuhang ni vlog ma. Oo, mao ni siya ang mga amigo. Partial vlog. Mao ni magluto pa mig spaghetti. Magluto pag spaghetti usa. Tapos magluto pa kog lumpia. So bagong tuig na gid no? Bag-ong tuig na gyud. Mao ni siya. Di na to palabi ang tamis. Kay makakaumay. Diabetes. Makadiabetes. Ani lang jud. Mix lang. So sa mga naglaway dira, Di na ni butangan na akong cream. ayan sa pagkutaw mga guys. Una na to og Sana siya. ibap na lang. Sama na mga ingredients nga ginasagol diri karon. I-mix lang para masaya ang kabuhay-buhay natin. Ikaw na rin. Sige na rin. Kuya mo, ganyan gawin mo. Ibakura, usa mo na siya magkuha. Magkuragang mga guna. Mix lang mo. Para dili kay kuon. Ita magbutang og kuon cream. Pagkuha ko ng kutsara be. Dako po ni kutsara mga amigo. Murag kuan luwag. Iyang ikuha. Akong itrayan mga amigo. Siya may kasulti. Di katingog. Di ko katingog kay okay ra yun. Kaya Dili daw. tamis. Hindi tamis? Oo, iba. Sakto ra, mild lang. Dili maka sa to Diabetes. diabetes.
Dili siya kuan. Nya. Salad gila ko. Tapos nami o buhat. So spaghetti na po isunod. Mga miga, migo. So, peace out. Ikuan lang day. Mga sad ni, mga miga, migo. Magmangguplot na sad mi. Magbuhat. Tapos, kay spaghetti hono nga yung takang dito, gibiyaan. Atin diri kay ari siya sa magbuplot. Ano lang magtiwas. Siya na lang namo nako siya. Kita tagsulan sa basura. Ayaw dia butang bas mo. Ano lang, di tayo nga naon pag-ablin? Oh, ano day? Alam man kayo na naman siya. Grabe pa. Human ko dali anak kay nga imong mata positibo. Dali kay ko. Dali ara. Umoy man. Accessories! Wala day maigo pas. Mga problema sa mga girls. Accessories! Ano siya, mga miga, migo, magbuhat ng char-char, mangguplot. Ikaw lalaplap ani day? Mahal kayong kilos mangga, mga miga, migo, tag 300 na kapin, 335. Hindi ako tiwas mo. Ito na po. So ba? Wala ba? Ako dito ang katong ragi ko. Aniraon, panitan. Pila ka mangga magamit na ma'am? Murag kanira, sakto ra ni. How much? 6? Only 6 mangoes? Unom ka mangga. Sa tulo ka putos. Tulo ka putos nga biskwit. Oh, grahams. Grahams. Ano yung main ingredients? Mangga. Kani siya, naingani ni siya nga mangga. Adto pa ning pagpasko, mga miga, migo. Nga bilin. Morning naingani yang kuan. Tsura. Apil. Dali ra kayo na nga naon. Pila na mo napanitan nga mangga day? Oo.
Okay ba? Pero gusto pa man kabuok. No? Nara, ang pinanitan. So, manay finished product na to guys. Ano yung oras na siya, mga Yung amiga? ingredients nga mangga guys. Fill po niya guys. Nestle cream. Grahams. O spaghetti. Ay, wala lang. So, yun na siya pag slice. O, ikaw na itiwas. So, na siya assistant dire no? Kasi nga ni mo miss. Tipay. Ipay. So, dugay kay makadaglihok, no? Cute kay makadag slice. Sama na ako katil. Anong gipamanditan ako? Wala. Pag nandito ay Oh, no. masing naka. Ano na? Time lapse ang kanina. Time lapse. Kaso na, timeless na yun. Mga amiga, amigo, na human lagi ko sa kong gibuhat. Mango float, spaghetti, lumpia o bula-bula, macaroni salad, macaroni fruit salad, escabitsi nga tilapia. Wala ko magbaboy kay ang lumpia baboy ang laman, bula-bula baboy ang laman. Ako chocolate kani mga miga mga puro ni pinalit sa akong mga anak duha ka buok. Wa ko'y sapi man palit kanon wa pambutang ice cream.
sponsored by one daughter and one son. Yan. Siblings. Yan. Ayan, mo na akong nahimo. Sukad gaina. Magluto pa kog kanon. Ug magluto po kog sauce ani. Sauce. Sige na mga miga-migo. Merry Christmas and Happy New Year ninyong tanan. Natong tanan. Natong tanan jud. Yun na, bye.